Simanaha, ang atong topic is sacramentals. Nahuman na nato mga igsoon ang sacraments. Seven sacraments. Ang last nga atong gi-lecture bahin sa Kaminyoon. Nahuman na gid nato. Karon dire na po kita sa sacramentals. Unsa ka ni ang sacramentals? Unsa pud ang iyang kalainan, no? Sa sacraments, pari-pareho ra magngalan, no? O daghan kaya sa ato mga igsoon karong panahon na labi na mga ulahin tubo, wala nang kasabot kung unsa ning sacramentals. So pare-parehos lag tono, sacramentals, pero dako kaayo sila difference. They have a big difference, So unsa may ilang kalainan? Ang sakramento, nakitay 7 ka buok sakramento, no? Ang sakramento gani always gid kana siya tinukod ni Jesus. Kining 7, siya mismo ang nagtukod nining 7. Okay? Unsa pa gyud? Ang sakramento or sacraments, mga simbolo, no? Gamit ang mga ordinaryo nga bagay, tubig, lana, pan, bino, no? Mga simbolo sa diin diri gipaagi ni Kristo ang grasya, no? Sign, no? Visible sign, makita nga mga simbolo, sinyales nga pinaagi niini nga simbolo, madawat nato ang grasya. Murag ang sakramento agianan o grasya, katong grasyang makasantos, katong krus, katong grasyang nagikan sa kamatayon ni Jesus sa krus. Mibuga na ang grasya. So imagine na ninyo ang sakramento, mura kini siya og 7 ka buok suba or 7 ka buok tubo nga diha mag-agi para madawat nato ang grasya. Amen? Mo na siya ang sakramento. Ang atong madawat sa sakramento, grasyang makasantos o actual grace. So, for the purpose of forgiving grace, no? Now, ang sacramental, no? Lahi. Ang sacramental niya is dili si Kristo ang nagtukod. Ang kinsa nagtukod sa sacramental, ang simbahan. Simbolo gyapon, pero dili siya ingon nga mo'y nagdala og grasya. Kundili higayon lamang, oportunidad nga sa diin ang pag-ampo sa simbahan, no? Ang pag-ampo sa simbahan o ang iyang blessing nakatapot niini nga mga bagay. O magdepende sa imong kaugalingong pagkamatinudanon. For example, holy water, example na siya sa sacramental. Okay? Holy water. Pag tusmaw nimo sa holy water, kung ikaw nakasabot, kung unsa ka na siya bahin, unsa iyang kapuslanan, kung ikaw nag-ampo o nagtininuod sa pagtusmaw sa holy water, makadawat ka og actual grace. Makadawat ka grasya. Pero kung nagtusmaw-tusmaw lang ka nga wala kay wala ka nakasabot o wala ka nagtininuod sa pagtusmaw nimo diha, di na siya mo epekto. Walay grasya ang madawat. Magdepende
ang epekto sa grasya, magdepende ang pagdawat nimo sa grasya kung ikaw kinasing-kasing nga nagamit nini. Kuha? Magdepende. O kini ang grasya may resulta madawat nimo tungod kini sa pagpangayo, pagpakitluoy sa simbahan kay Hesus nga ikaw tagaan og grasya kung ikaw mogamit nini nga mga instrumento. Pero ang kalainan sa sakramento o sakramental, okay, brothers and sisters, para dili ta malibog, atong ilito ko na be, all together sakramento. All together sacramentals. Okay. Ang sakramento, 7 lang yun. Ang sacramentals, daghan kaayo. Daghan kaayo. So, ang sakramento, bisan pag wala ka nakasabot nini, okay? Bisan pag watsinanggo ka, bisan pag nakaisala, huwag ka nang tininood, madawat gyapon nimo ang grasya. Mao na siya ang sakramento. Madawat nimo ang grasya na ana nimo, for example, ikumpirmahan ka, huwag ka na minaw, tapos nakaisala, nakumpirmahan gyapon ka. Kung napakasal ka, nakay mortal sin, no? Tapos wala kay ka nagtininood, di kasing nakasal ba ikaw? Yes, nakasal gyapon ka. Nadawat nimo ang sakramento bisan pag ikaw dili matinodaanon. Apan dili kayo siya mo epekto ang grasya. Nadawat nimo pero dili maka-epekto og maayo. Mura siya gihiktan, mura siya nalimit, limitado. Kung ikaw mangumpisal, makuhaan siya, mo full effect. Pero ang sacramental, like holy water, like scapular, rosary, o mga blessing, sa panahon nga ikaw nagtuslob o nanguros, ya wa gyud ka naghuna-huna, wa kay pagtuo, nagtusmaw-tusmaw lang ka, wa gyud kay nadawat nga grasya. Wa gyud ka. Tungod kay dili na siya ginatawag sa theology ex opera operato, no? Bisag unsa nga grasya nga imong nadawat nimo ni tungod sa pagampo sa simbahan o sa imong pag matinodanon, no? So for example, holy water. Ang holy water o sa kaordinaryo nga tubig nga gibindisyonan sa simbahan, sa pag-bless sa simbahan sa tubig, no? Nakatapot ang official nga pag-ampo sa simbahan, no? The kingdom of God on earth nakatapot diha. So kung naato ning gamiton ang holy water sa nga naipagtuo, ang yawa maabog na to o ang atong mga sakit maayo. Mao kani ang mga use makagabitan sa holy water. Ang uban pwede inainom nila, uban ginamix nila sa pagkaon, no? So makaayo siya og sakit o makaabog siya og yawa. Sa mga exorcism. O parehas po sa blessed salt. So, mag-exorcism gamit kayo ng duha. Holy water o blessed salt. I-sprinkle ni mo na. Usually sa mga pag naay possess, yawa, isudlag yawa, sprinkle ni mo og blessed salt. Mo talirik yun ang espiritu. So, ang pag-ampo ana sa pag-bless, mugamit na pare, Almighty God, we ask you to bless the salt, as once you blessed the salt scattered over the water by Prophet Elisha. So, kini ang history ani gikan pa sa Old Testament, si Prophet Elisha migamit og asin.
Wherever the salt and water is sprinkled, drive away the power of evil and protect us always by the presence of your Holy Spirit. So kaning blessed salt din himo-himo nato nani sa Bible. Okay? Si Prophet Elisha gamit ani. So kining duha ka mga ordinaryo nga mga gamit sa panimalay gi ampuan sa simbahan og mao kani ang mga butang nga pwedeng kataputan sa mga pag-ampo sa simbahan, no? Og mao ni instrumento sa din makadawat kita og mga actual grace. So kung kinsa man ang matinud-anon nga mogamit niini, makadawat siya og grasya. So parehas lang na nga kung mogamit kita sa holy water or bisag unsa nga sacramental, murag parehas lang na nga nagpasilong kita ilawom sa pandong sa atong simbahan. Nagpasilong kita ilawom sa mga pag-ampo sa tibuok simbahan, no? Protection. When we use this holy water devoutly, we place ourselves under the widespread prayer of the church. Sama sa usa ka bata nga nagpasilong sa payong sa iyang inahan. So duha gyud kanunay ang importante sa sacramental. Interior disposition, meaning ang imong katakos, ang imong response, ang imong pagkamatinud-anon kinasing-kasing ba? Ikaduha, ang pag-ampo sa simbahan. Walay mahimo ang pag-ampo sa simbahan kung ikaw mismo walay kooperasyon. So, ang ubang sacramentals, mga butang, ang uban, aksyon, sacred action. Naapod gani sacred place, sacred things, sacred action, sacred place. Example sa sacramentals nga sacred action, sign of the cross, name the Father, the Son, of the Holy Spirit. Genuflect, no? Pag genuflect nimo, pagluhod nimo tubangan sa kwan, that is sacred action. So, ang pinaka-common nga mga sacred things are blessed candles. No, importante giday, no? Karong panahon na ang mga tao Katoliko, wala na kais na kabalo, wala na kais lang mga blessed candles sa balay. Importante di kayo ang blessed candles na bindisyonan nga mga kandila. Dapat na kayo nakatago, naka-ready sa mga altar. Example pa gyud, sacred ashes, no? Balaan nga mga abok nga gi-bless dire sa during Holy Week. Blessed palm, no, sa Palm Sunday, kana sila mga sacramental na, mga mahuman sila mabinditahan, mabindisyonan, magamit nato na sila mga sacred objects. Crucifix, pinakasikat, popular. Medals, mga miraculous medals, mga Benedictine cross, muna pinaka ginagamit sa mga exorcism, Benedictine cross. Rosary beads, scapular, no? Carmel, muna sila mga sacramentals. Diha mga point of contact. You know what? Ang yawa na ay point of contact. For example, old mirrors, daan ng mga samin, gikan sa mga balay nga giyawaan. Point of contact sa yawa, ang murag diha may gamiton. Mga bato, pares kay mga butang, mga bato nga sa lugar, na lugar nga daghang nangamatay, pares kay Brad Wendell, pag ato na mo Compostela, nakakuha siyang bato, kaya siya nga mura man siya lain paminaw niya, mura man siya tukod, gituok, ano na luya.
iya tong giampo anong yang gilabay nawala. So naay mga house nga mga haunted, point of contact sa yawa. Okay? Mga anting-anting, mga talisman, mga habak, mo na point of contact sa yawa nga diya na siya musulod. Okay? Naapoy point of contact ang balaan, ang Dios. O ang point of contact niya mauning mga sacred things, sacramentals, blessed candles. Kung naay negative, naay positive, naay mo na siya ang ihang kontra. Ang Carmel, ang cross, rosary, mo na nga kinanglan sa exorcism nga libro, basahon nimo, take advantage always of sacramentals. Dapat na agid mo hinagiban. Kaya mo ni point of contact mo ni siya mga bagay nga sayon mulatay, dili na siya mo'y agianan gyud sa grasya, pero sayon mulatay ang grasya niini tungod kay ang mga pag-ampo sa simbahan na ani ini. Mga religious statues nga gi-bless dapat bendisyonan gyud. Okay? Mo ni point of contact. So sa mga sacramental actions, ang pinaka common nga sacramental actions, sacred actions, is exorcism o blessings. Kanang blessing sa pare, pag-bless og balay, bless og tindahan, sacred action na siya, sacramental gyapon na. Exorcism ang paggamit sa pag-abog og yawa sa mga nasudlan og yawa sa mga pare, that is example of sacramental. So ang ubang blessings, ang usa ka chalice nga bagong palit nya gamihimoong gamiton sa pare, dili na pwede gamiton nga wa pa makonsecrate, i-bless na siya. Pag bless na, mahimo na siyang balaan, mahimo na siyang sacramental, dili na siya pwede gamiton og para inom tubig o inom og beer, dili na pwede, pinasahi na siya ang chalice. Vestment kana blessed na sila, sacramentals na sila, no? Ang other blessings mao ang pag blessing sa mga abot. For example, nag-ani mo or wa pa mo kaani, mag-ipa-bless mo sa pare, pwede. Blessing sa home, balay, auto, bago ang imong anak bagong natawo, pablisan nimo, no? So, sa mga masakiton, daghan kayong klase nga mga blessing, mga igsoon sa simbahan nga walang takabalo nga pwede na ito mapahimuslan. All these are sacramentals. No? Dako kay tabang kung ato ning mapahimuslan. So, kining blessing sa simbahan, meaning ani official prayer of the church. So, ang church is the body of Christ. Munang powerful kay na tungod kay gitagaan og gahom sa Ginoo ang iyang simbahan. Ingon siya, even the gates of hell will not prevail. I give you all authority. I give you all the authority. So muna nga ang simbahan makabless, o ang iyang blessing is very powerful. Muna, kung bago inyong motor, pablisan yun. Bago ang inyong auto, blisan. Bisag kung sa'y bago, no? Ay lang po siguro nang bago inyong karsonis, no? Kung taho na mas mare. Anyway, ang exorcism is a very special kind of sacramental. Sa diin, ang simbahan nagatawag sa ngalan sa iyang founder, kinsay founder sa simbahan, si Jesus. No? Muntawag ang simbahan sa ngalan sa iyang founder para pagauson ang yawa nga may sakop sa lawas sa tao. Sa unang panahon, mga igsoon, sa wala pa si Kristo nalansang sa krus, sa wala pa si Kristo may abot, ang demonic posisyon grabe kadaghan. Mas nigamay pag-abot ni Jesus tungod kay nabuntog ang gahom. Pero wa nagpasabot kaya si Jesus na namatay na sa krus, wa na devil posisyon. Karon daghan na po kayo. Karon according to survey, mas nagkadaghan na po karon nga
hapit na matapos ang kalibutan. Tungod kay ang yawa nag-double time. Og labi na karon nga mga tao na wala nagpagtuo. Sa pag-exorcism, dapat eksaminon gyud kung ang tao nasudlan bagyawa or buang-buang lang, psychiatric, no? So dapat ipa-examine gyud siya sa doktor, mo na siya ang ruling. Pero ayo mo kumpiyansa kay naapoy uban nga nasudlag nga abi nimo katok lang, ang hinungdan sa iyang pagkakatok demonic possession gyapon, demonic oppression o oppression o obsession. Mo nang nakatok siya nayuban mix sudlag yawa katok pag yun tungod ang yawa mo'y rason. Mo nang ang uban mga doktor o pare sayon kaya musulti nakatok lang na nawadaan lang lipasan na nagutom, no? Dali na kayo mo yung katok pero was la kabalo nga kung naampuan lang unta katong taong buang-buang katok, daghan kayo cases nga sa psychiatric ward. Example, sa psychiatric ward, according to Father Sikia, nagahigda lang ang uban, nagalakaw-lakaw, mga katok, mga buang sa psychiatric ward. Naayos sa katawo nga naka-formal o naka-civilian, misulod sa ward, sa psychiatric ward, misulod, o naay gidala nga murag gamay nga bag nga itom. Nilabay siya. Nag-wild ang tanang mga buang-buang. Ang naghigda-higda na nito, nagbayulinte, ang naglakaw-lakaw, nagsikit-sakit. Tingalas lang man gikulbaan ng mga staff sa psychiatric ward. Ngano man, ipangutana, kinsa man itong tao nga milabay? Pare ito siya. Kung saan man ito yung dala? Sacred host. Mo-react ang niawa. Ni-react niawa. Meaning na ay dili tanang mga buang-buang wag yawaan, naapod. Mo na nga dili yawa kuana nang buang-buang lana, no? Pero mao na siya ang protocol sa simbahan. Ipa-psychiatrist gyud sa para sigurado ay pa butang sa solemn exorcism. May kag solemn exorcism pare ragyoy makahimo. O ang pare dapat tagaan siya og authorization sa bishop ay siya maka-perform o ginatawag nga solemn exorcism. Kita nga mga laiko, pwede ba tamang kahimo exorcism? Pwede. Pero ang atong mahimo is private exorcism lamang. Unsa may meaning sa private exorcism? Nakamulang duha, diha dili. Ang meaning sa private exorcism, naa na siya other word, prayer, deliverance prayer. Mora na siya. Deliverance prayer. Naa na siya formula kung unsa ng deliverance prayer sa libro ni Father Sikia. So mora na atong pwede mabuhat. Kung ikaw laiko, di ka pwede makahimo og solemn exorcism. Lahi po na siya nga seremonya. Mas taas na. Og napo na gina-follow diha. Kita nga mga laiko, taman lang kita sa deliverance prayer. Or in other words, private exorcism. So, ang pare nga i-assign sa bishop, maka-exorcism lang siya kung tagaan siya authority og mahuman siya magpuasa og magampo og maayo. Kay katong natoy one time nagtuga-tuga isa ka pare, tambok dako kayo. Nag-exorcist, before siya mag-exorcise, nagkaon pag pork chop. Wala nagpuasa. Abi niya makaya niya. Niya ang iyang gi-exercise, babae porting niwanga. Kinsa may example ng niwang dere nga mga babae. Di po pwede stina, no? So, kinsa pa man. Basta imagine na nimo nang niwangi ka nga babae, gisudlag yawa. Tambok nga pare, pagduol niya, wa man siya fasting.
Si paon pabitaw sa babae nga giwaan, niingod-ngod ang mga naa dito sa balay. It's a bird, it's a plane. No, it's father. Lupad siya eh. Kusgan ngayon. So kung mahuman magpuasa o maggrabe nga ampo, diha pa ka pwede mosulod sa exorcism, no? So kung mag-exorcism ang simbahan, kasagaran di mo mahibawan. Ano wa man ta kabalo nga nag-exorcism ang simbahan? Kay ang rules diyan na secret. The church insists on complete secrecy on the part of all who are involved in it. No? So munang ang simbahan dili mahilig magpa-showbiz. Okay? Next, ang pinaka-common nga sacramental nga gigamit sa tanang kalibutan is the crucifix. Next is holy water. Next is blessed candles. Mao na mga sacred objects. Ang pinaka-common pod nga sacramental nga gigamit sa usa ka persona is scapular. Mao na pinakasikat, pinaka-common. Okay? So sa usa kuno kasi kabalay nga seryoso sa iyang pagtuo, nga gusto mo develop, improve ang iyong spiritual life, dapat yun na ay crucifix sa mga kwarto, especially kuno sa main door, sa principal door, or sa master's bedroom, na ay cross. Bisag asa, nindot yun, no? Okay? So ang bili sa crucifix, kabalo na taon sa rason nga nung mabililihon kani. Kay wa na ilaing simbolo nga makapahinomdom kanato sa gugma ni Hesus. Wa na ilaing simbolo nga mulabaw pa niini nga makapahinomdom kanato sa gugma sa atong Dios. Wa na ilain nga makita nato nga ang atong Ginoo gituhog diha sa krus. Tungod lang para maagom nato ang kalawasan. No? So, sa pagtanaw sa cross, ato pong maagwanta ang atong mga kalisod ning kalibutana, kalisod ning kinabuhia. Sa pagtanaw nato sa cross, pag-meditate nato sa cross, ang atong mga pag-antos ning kinabuhia matagaan og kahulugan. Tungod kay ang atong cross nga nagbitay diha Jesus nga naa sa krus. No? So dili day pwede kuno mga igsuon maayo na koy nabasahan nga krus lang walay nagbitay nga Jesus. Kay kung krus lang kuno nga nagbitay walay nagbitay nga Jesus, meaning nga na mo nay pag makiri murag atong himaya ang nagpatay sa Ginoo. Kinahanglan kuno ang crucifix na agyoy Jesus. Okay. Tapos, sa sulod sa balay, dapat naagitay holy water kanunay. Naagitay holy water. Nga, pag-sprinkle na ta sa atong kwarto, kung uban kada gabi, uban kada bulan, bless nila ang kwarto para dilipuyan sa mga yawa. Abog. Sa mga anak, i-bless. Start using holy water at your home. Makatabang. Pahibos lang nato ang sakramental lang ihatag sa Dios kanato. Pahimos lang, naanagina ka, hindi man nato gamiton. No? Kung magtanaw ka sa imong bana, maragiyawaan na, blessin na. Para muundang na. So, kasagaran, sa luyo, sa simbahan, naagyoy sudlanan o holy water, nga sa diin, diha mo maka-refill sa inyong mga sudlanan. Kanunay ang atong simbahan na ay holy water. Dako kaayo diha ang diyang na-food, gripo, maka i-refill ninyo. So dapat na amoy sprinkler bottle. No? Grabe ang epekto niya sa yawa. Maglagot kinawa. Next is blessed candles. Usually duha ka buok, no? O mas nindot ko no kung nakabutang siya sa candlestick o tapad sa krus na ready. No? So ang paggamit sa simbahan, ang paggamit og kandila diri sa atong seremonya sa simbahan,
dugay na kaya nag-practice gikan pa sa kasaysayan. Ang simbolo sa suga, no? Sa una, magmisa ang mga Kristiyano dito sa sulod sa lubnganan. Nagtago-tago na sila sa mga catacombs, kuweba, sa mga lulubnganan, no? Doon mo tong lubnganan ni Jesus na itabon nga bato. Diha na sila sa mga ngit-ngit kayo. Nya kaadlaw na sila mag-celebrate sa misa sa unang panahon. Manang kinahanglan sila kandila. Practical use. And at the same time, it is a symbol nga si Jesus brings light into the world. No? The light of Christ has come into the world. The light of Christ. Si Kristo mo'y kahayag. No? So, simbolo sa kahayag, ang kandila sa kahayag ni Kristo. So, kining practical use o symbolism, sanctify sa simbahan o iyan ang ginagamit sa iyang mga religious ceremonies. For example, ang pare kaniadtong panahon kung muadto sa usa ka balay para magpakalawat sa masakiton, ang body of Christ sugaton sa pultahan sa balay, kung makabalo ang panimalay nga kaming si Father, sugaton na sa tagbalay o kandila nga nagsiga. No? If the priest brings Holy Communion to a sick person, Christ, the light of the world, meets Christ in the Eucharist at the door. So, kasamtangan nga nagapakalawat, nagsiga ang kandila. Unsa pay gamit sa kandila? Blessed candles. Kasamtangan nagarosaryo, pasigahon. Nagrosaryo ang pamilya, pasigahon ng kandila. No? Simbolo sa kahayag ni Kristo. O kung may mga bagyo, mga trahedya, no? Severe storms, troubles, pasigahon kuno ang kandila. Simbolo sa pagbantay ni Jesus kanato nga makalma ang atong mga kasing-kasing diha sa katunga sa kagubot. Blessed candles may be lit in times of severe storms or deep trouble as a reminder of God's providence and as an act of faith in His loving care. Pasigahon din na. O sa kada anniversary sa imong bunyag, example, gibunyagan si Anton, sa kanang gibunyagan si Anton, November 15. So next year, November 15, mag-celebrate na pod me, for example, so nindot day mag-celebrate gidayta sa atong baptism, dili lang kay birthday. Baptism, mag-celebrate ka. O ibutang na siya kuno sa kanaanan habang kakaon mo, no? On baptismal anniversaries, the candles may burn upon the supper table as a reminder of the light of faith which was enkindled in baptismal font. Pagsimbolo sa imong bunyag nga nihayag ang imuhang kalag. So daghang kay rason mga igsoon nga no ang kandila gamiton, no? So buhay labot sa rosary beads, no? Ang pinaka-importanting individual use sa sacramental is the scapular. Napa ba mo yung scapular? La, nabilin na nabasa dahil ganihan. Pagpaligo. So, ang scapular mo, sa una, may hinumduman ginako. Ang tanang mga bata, pag Holy Communion, i-enroll dayon sa scapular. Partner gina, pag Holy Communion, First Communion, na gina scapular. Automatic i-enroll ang bata. Nganong enroll man ang tawag, i-enroll, no? So, duha na siya ka murag cloth, brown, woolen cloth, nga naay string, mo na siya, no? Asa man nagikan? Kadungno mo ang unsay laing tawag sa scapular gani? Di ba Carmel? Kadungno mo Carmel? Oy, imong gisuot imong Carmel? Ah, Carmel. Nganong Carmel man na siya?
Tungod kay gikan kini siyang scapular sa Order of the Carmelites. Sa unang panahon, Middle Ages, ang mga daghang mga laiko nga gusto mo apil sa mga kasaulugan sa mga Carmelites sa ilang mga pag-ampo. So, ang ubang mga laiko gitugutan og pagsulob sa scapular. Kabalo mo unsay original nga dagway sa scapular? Mao na. Uniform na siya. Tila nga taas sa tubangan hantod sa likod. Tila na siya nga brown sa mga mga Carmelite order. Pinakakaraan nga order ng Carmelites, no? Sa Mount Carmel. Mount Carmel mauna kung nasa ng showdown si Elijah. So, ang mga laiko sa natugutan sila pagsuot ani, no? Pero kadugayan kini nga tila nagkamubo hantod nahimo gamay na lang kay para practical ba di na kay taas. So uniform din na siya, di na siya anting-anting, uniform na siya. Gisulob nimo unsay meaning kung mosulob ka sa kapilar nga ikaw mura kag sundalo ni Jesus. Uniform sa usa ka sundalo nga imong ang bisang kinsa nga mosulob niya na iyang gipailawom ang iyang kaugalingon sa pangaliya ni Santa Maria Birhen. So dapat ang musuot niya na takos. Dapat dili ka mag sigarilyo inom na kay Carmel because it is a uniform. Mo na gani nga na-promise diha, whoever dies clothed in this scapular shall not suffer eternal fire. Kung kinsa man ang namatay nga sulob niya ni dili mga impyerno. Mo ni promise niya. So dili ni siya anting-anting lang nga suoto natin ni para di ta impyerno. No. Responsibilidad ang pagsulob niya na. Murag imong ipakita nga ako gi-enroll ko niini nga grupo. Nga kanunay ko magampo ang akong kinabuhi balaan. Maulaw ka musuot kung ang imong kinabuhi dili balaan. Mas may panghubuon na lang nimo. So, nakagamay ug nahimo na siya ang ingana. Huh? So, kinsay nagpasiugda ani? Gikan kani siya kay Saint Simon Stock. Saint Simon Stock. Panahon sa 13th century. Si Mama Mary nagpakita og gitagaan siya og Carmel, no? Nga nagpromise si Mama Mary nga bisan kinsa nga nagsuot nini dili mamatay in the state of mortal sin. Meaning, kung ikaw matinod, dili ni siya magigsoon automatic. Nga bisan pag wa kay batasan, wa sinanggo, immoral ka, magsuot ka ani, di ka maimpyerno, no. Dili ni siya automatic. Nganong dili maimpyerno ang usa ka tawo nga magsulob og scapular? Tungod kay sa kada sulob niya naka-remind sa iya nga dapat siya magampo, nga dapat ang iyang kinabuhi balaan, na iyang gi-entrust ang iyang kaugalingon sa pag-ampo sa atong inahan. Pero kung ikaw magsuot niya na nga wagi kay batasan, mangita gyud og pamaagi ang Ginoo nga kanang Carmel mahubo sa imuha. Mangita gyud sa pamaagi nga mahubo na. Pwede ay kakapoy sa tangtangon ako, ay kabaho tangtangon ako. No? Pero ang tao nga ang meaning ani, ang tao nga matinud-anon nga nagsulob sa scapular dili maimpyerno. Tungod kay mangita pod og pamaagi ang Ginoo nga ikaw makahinulsol sa imong mortal nga sala sa wa pa ka mamatay. No? Pangitaan gid niya pamaagi nga ikaw makapakumpisal or makahinulsol sa imong mortal nga sala sa di pa ikaw matay. Kung kasamtangan nga imong gisuloob ang scapular, matinud-anon ka. Dili na siya magic. Kay sige man kapasanginlan sa ubang mga sikta. Kamo mga
Katoliko, mura mong mga pagano, anting-anting, Carmelo, di ba na, binuang, musulog ka, di ka maimpirno? Binuang na, no. Dapat sabto na to ang meaning, na ay responsibilidad nga nakatapot diha, nga dapat na tong buhaton. Okay. Ang vision ni Saint Simon Stock is only a private revelation. Gisulat dire. Pwede kang mutuo, pwede dili. Tungod kay dili ka makasala, kung di ka mutuo. Because this is only private revelation. Pero, bisag private revelation lang siya, pila ka mga centuries, daghan na kayong mga Santo Papa nga nag-endorso niini. Nag-endorso nga atong suoton. Okay. Now, kung kita mo pa-enroll under the protection of the scapular, meaning ani, kada misa nga sa ulugon sa mga Carmelite order, kada good works nga ilang buhaton, kada prayer, kada sacrifice nila, maapil ka sa ilang grasya. Mao na ang meaning. Nga mo nang termino nga enroll ang gitawag, enroll. No? O pwede po di mo masubstitute ang Carmel into medals. Okay? So mao na siya ang sacramentals. I hope pahimuslan nato ang dakong grasya, mga blessings, sacred objects, sacred action. So, napatay time sa pag-share.